Yo, testing nga na to, 24 bars. Yo, sa akong pagabante, amo bang gaway swerte? Pili diri lagot, walay labot mo. Goto yung ano man naunsa man kalitra man og karatol ka pre. Wa pa gani mimulihok, mura naman hinoon tagdadasok. Kang imong naong labing iparo, wala man tako diri na maro. Kalmaragagi, way dagang arte, dagang tiguras, dili ko busy, chilra ko bay, yari sa bay, zulu dire, sa mong balay, lingkod gamay, kuwag tanduay, sakto sigo, biran na bay, paano na suban, dili ba siyan, wala na gamit plato sa hugasan, matapok yun ang mga bulingon, babanay sabon nilang pabuwaon, ipalapos sa pikas dungan, mga istorya, way kapuslanan, ay pamong sa taong mahinundan, ang importante lang nita, ugsudan, ang akong linya, di pinakatay, akong kainit, kay makalan, ay si pakul, kung ang kasdukol, usapan na lang, ang akong dubol, mura ka guys, grabe ka cool, ang imong price, nagusod na cool, wakay lami, may pagbansakol, di ka kasabay, pahuway na choy, relax na ko birada, makahilak nga na ikatawa, kung akong utok na mugana, imong swerte di mo saka, ritangalin niyang dili pakul, sa unahuna makasuol, makagubak sa imong pangutok, bisag tinuod, wala kayo utok, kung akong linya, imong madunggan, basig masunggo ang imong dunggan, kay masakit na lang imong dunggan, ang akong estilo, di ni madapan, walay rason, walay hinundan, ang imong style, ka puros binuang, ako pa nimo, matag mo undang, kay wala naman kay kapuslanan.